Genesis 4, versikulo 1 ngadto sa 26. Si Cain ug si Abel. Si Adan nakikilawas kang Eva nga iyang asawa, ug nanamkon si Eva ug nanganak og lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niya Cain ang bata. Unya nanganak siyag laing lalaki nga ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero, ug si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw niana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa nasuko si Cain ug nagbugot siya. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ug nangmugot ka man? Kun maayo pa ang imong gibuhat, magmaya ka unta. Apan kay daotan man, ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo. Busa kinahanglan buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, manuroy ta. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon? Si Cain mitubag, ambot, magbalantay bagud ako sa akong igsuon? Unya miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kining ngilad nga buhat? Ang dugo sa imong igsuon nagasangpit kanako gikan sa yuta, sama sa usa ka tingog nga nangayog panimalos. Karon tinunglo ka na og isalikway ka sa yuta nga daw mibukas sa iyang baba aron pagsuyop sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. Kun mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimo og abot, ug magtago-tago ug maglaag-laag ka sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bug-atra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan niining yutaa, ug gikan sa imong atubangan. Maglaag-laag ug magtago-tago ako sa kalibutan, ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili ka na mahitabo. Ang mupatay kanimo, panimaslan ug silutan ko ug 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo ug patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Ug si Cain mipahilayo sa Ginoo ug mipuyo sa yuta nga ginganlag nun sa silangan sa Eden. Ang mga kaliwat ni Cain. Si Cain nakikilawas sa iyang asawa ug nanamkon ang iyang asawa ug nanganak og lalaki nga ginganlag Enok. Unya nagtukod si Cain og si Yudad nga ginganlan niyag Enok, agig pasidungog sa iyang anak. Si Enok may anak nga ginganlag Irad, nga mao ang amahan ni Mehujael. Si Mehujael mao'y amahan ni Metusael. Si Metusael mao'y amahan ni Lamekh. Duha ang asawa ni Lamekh, si Ada ug si Sila. Si Ada nanganak kang Jabal, nga mao ang amahan sa mga nagbuhig kahayupan ug nagpuyo sa mga tulda. Ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal, nga mao ang amahan sa tanang musikero nga nagatugtog sa alpa ug sa plota. Unya nanganak si Sela kang tubal Cain, nga mao ang ginikanan sa tanang tigsalsal sa tumbaga ug puthaw. Ang igsuong babaye ni tubal Cain mao si Naama. Si Lamekh miingon sa iyang duha ka asawa, Ada ug Sila, paminawa ninyo ako. Nakapatay ako batan-ong lalaki tungod kay gisumbag niya ako. Kung ang panimalo sa alang kang Cain, 7 ka pilo, ang panimalo sa alang kanako, kapituan ug 7 ka pilo. Ang mga kaliwat ni Seth. Unya nakikilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si Eva nanganak og lalaki. Si Eva miingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel
nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod niya atong panahona ang mga tawo pagsangpit o pagsimba sa ngalan sa Ginoo.